Gusto ba mong mahimong tinun-an ni Jesus? Kinsay gusto ta sa kamot? Very good. Kay dili ganita gustong mahimong tinun-an ni Jesus, tinun-an ta siyawa. Kanang wa mo isa mga tinun-an na siyawa. Sige, atong taga-agsikan chance. Kinsa ninyo'y gustong mahimong tinun-an ni Jesus ta sa kamot? Nagya po iwa mo isa. Sige lang, bahala na mo diya. Mga igsoon, si Jesus naghatag og standards unsaon aron mahimot ang iyang tinun-an. Matud pa niya, dumti ang inyong mga ginikanan, imong asawa, bana, anak, ug ang imong kaugalingon. Unya, pasana ang imong cross. So, dumti. Ang uban anang interpretasyon, biyae. Lingay mong tupad. Yung naandam kang magdumot sa imong anak. Dumti. Biyae. Muna giingon ni Jesus. Ngano man, tungod kay si Jesus, tungod kay ang Ginoo, labaw sa tanan niyang mga binuhat. Labaw sa iyang binuhat. Kanang imong bana, kanang imong anak, kanang imong asawa, imong ginikanan, apil na ning atong kaugalingon, binuhat ranis Ginoo. Kung ang magbubuhat na gani, maoy mo muhangyo nimo, unya murag mababagan ka sa imong minahal nga binuhat ra sa Ginoo, biyae ginang binuhat. Unaha gyud ang magbubuhat. Mao na. So sa atong unang pagbasa, niingon diri pinaagi ni San Pablo, niingon ang Ginoo, ayaw mo pagapos sa utang. Sa ato pa ang Ginoo di gyud magsugo nga pangutang kamo. Wa giingon ana. Nya karon kun moingon ang imong mama pangutang day kay magpa-ospital ko. Mangutang ka dili. Hoy, tubag. Nagtrabaho ka ba? Pangutang day kay para akong ipa-ospital. Mangutang ka dili. Mga yawanon mo. Ayaw, nganong mangutang man ka, nga wa man magsugo ang Ginoo ana. Ayaw pangutang. Tungod lang kay gisugo ka sa imong mama. Ayaw pangutang. Nanglitan ron imong anak. Muhilak kay mo eskwela gyud nya wa gyud kay kwarta, wa gani kay hapit ikapalit og bugas, nya imong anak mo eskwela gyud muhilak, unsa man mangutang ka para ipa-eskwela? Ayaw sundan ang imong anak kay wa magsugo laging Ginoo nga pangutang. Unsa may gisugo sa Ginoo? Pangayo. Muna, kung ang imong inahan o imong amahan gustong magpa-ospital, pangayo. Nya wa gyud mo hatag, ingna wa gyud ni hatag pa, wa gyud ni hatag ma, di lang yung sa mo magpa-ospital. Ing kanus aman day sa magsigi pa kog pangayo. Hutdo na kog pangayo ang tanan akong nailhan. Ana, manya karon kay wa man gyud ni hatag. Ingon day ka, ingnaw na lang nato ni pa matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Humana. Di ba? Ngano man di ay og ma-ospital gid ang imong ginikanan, mabuhi gid ka na siya, maayo gid ka na siya, basig maputos lang noon mos utang. Nya hasulon pa nimong ubang tao, musangko pa dinhi. Usahay mo pay minus na kitag kolekta karon. Kay nagubat na ang kalibutan, musangko pa gyud dinhi og pangayo. Aw di man sad ta mohikaw, muhatag man sad ta, pero ngako ba nganong naghasol-hasol naman kaslaing tao tungod lang anang imong paningkamot nga maayo ka sa imong sakit. Ayaw nya mingon day imong inhan, unya day unsaon man ni nato? Naaritas ikaduhang sugo pasana ang imong cross ug sunod kanako hangtod sa kamatayon. Antos. Hangtod mamatay.
Maubita na dinhi ako gining sigag balik-balik. Kung ang dialysis nalas akong kidney mao'y makapabuhi nako, ayaw na kong ipadialysis. Kung failure na ba ang duha ka kidney, ayaw na lang pasagdi kong mag-antos hangtod ko mamatay. Ayaw na kong gastuin ninyo. Bisag na pa mo'y daghang kwarta. Nga naman, may kapuslanan. Igasto na lang na ang mga bata dihang way mga sakit pero wa ka eskwela. Igasto na lang na ang mga tao diha nga wa kayo'y mga sakit pero ang balay way atop, way bongbong, wa gani tarong salog. Kana nalay gastuhi. Tingali ang akong usa ka semana nga sessions sa dialysis makapabutang na nagtarong-tarong nga atop o bongbong sa mga taong wa gyud tao'y klarong gihigdaan. Inyo lang gyud ang iamong-among aning akong lawas nga padung na maning mamatay. Di ba? Uy. Mao na gugma, ingos Kristo gugma. Pero kinsa may unang higugmaon, matud pa ni Kristo, higugmaa ang Dios labaw tanan, nya higugmaa dayon ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Dili balihon. Ang number 1, higugmaa ang Dios, sunda ang tanan niya mga sugo, dili ang sugo sa imong isig katao, dili sa dang sugo sa imong kaugalingon, labi na gyud mag-conflict na ning duha. Magka-conflict ba? Sama nang moingon si Kristo, higugmaa imong kaaway, nya ang inyong silingan buot mo patay nimo, nya ang imong ginikanan niingon ayaw na gyud agi diha dong kay basig patyon ka nang atong silingan, nya moingon ka og di ko moagi sa ato panhadlo ko, nya kay nahigugma man ko niya andam ako magpakamatay moagi gyud ko diha, nya moingon imong ginikanan agi ron diha kay patyon ta gyud ka. Ang saban moagi ka dili. Hoy. Agi ha diha. Aron ig-agi nimo patay gyud ka. Nya ikamatay nimo unsa may mahitabo? Imong gipakita nga andam kang mahigugma og magpakamatay para sa imong kaaway kay sugo na ni Kristo. Mo na si Pedro kalungsod giingnan palayo dinhi hastang pari nga iyang kuyog niingon biya diri kay batan-on pa ka, ako lay magpakamatay. Ingos Pedro kalungsod, di oy, ako'y mo dipinsa nimo mamatay usa ko una pa ka mamatay padre kay nag-alagad ko nimo. Patay silang duha. Mo nay nahitabo ni Lorenzo Ruiz, giingnan siya sa mga pari nga iyang kuyog, ayaw kanaog namo dinhi sa Japan kay ignaog namo ani mga matay gid mi aning among misyon, naara ba kay asawa, naara ba kay mga anak dito sa Manila, ayaw naog. Ingon si San Lorenzo Ruiz, andam na kong magpakamatay tungod og alang sa Ginoo. Iya nang gisalikway ang iyang asawa ug iyang anak. Mao sa nahitabo ni San Roque, ingon tingali tong Ginoo, ingon tingali tong iyang hunahuna, ingna nang imong uyuan nga ikaw ni tag-iyas balay dili kaniya prisohon, awa gyud magpaila si San Roque siya. Ayan, wa naman say kapuslanan kay wa man sa ko mahigugma na mga butang, magpapriso lang ko diri sa akong kaugalingong balay hangtod ko mamatay. Patay siya. Nya may kitang mubutang nilang San Roque, Pedro Kalungsod, Lorenzo Ruiz, hadhaden ta ng ilang mga ribulto. Unya ang kinabuhi na to. Hoy. Oo na. Gitawag na siya idolatry. Unsa man ang idolatry? Magsimba na kas mga larawan og mga kaning mga butang, mga kahoy, mga bato. Nganong nagsimba man kanila kay imo na silang gitawag og manluluwas. Daghan natong mga Katoliko, sad to say, gigamit nato ang imahen sa cross, hasta ng Sacred Heart of Jesus, hasta ng eskapularyo, hasta ng mga rosaryuhan, hasta ng mga ribultos, mga santos, gigamit nato nga proteksyon sa atong kinabuhi, proteksyon sa balay. Butang ang mga crucifix, bisag asa na lang ipamutang kay para malayo kus kadautan. Dili na maoy ang tumong ana.
ipamutang na sa bisan iskina sa imong balay, pultahan sa imong balay, isabong na sa imong dughan to remind you, I will follow their lives. I will follow their teachings. Kada nimo tan-aw sa eskapularyo sa Carmelite, unsa may gitudlo diha, sunda ang mahal nga birhen nga andam mo hatag mutahan sa iyang anak aron patyon tungod kay iyang luwason ang kalibutan. Kana nganong magbutang ka crucifix sa atubangan sa imong pultahan aron inigsud nimo sa imong pultahan, moingon ka, ang akong mga pag-antos timaan sa akong pagkahiusa ni Kristo, bisag naa ako suod sa akong kwarto, mag-antos ko. Pas na kong pare, butangan ko nag-cross ang akong akong pultahan sa akong kwarto, inigsud na ko dito, moingon ko mag-antos ko. Nya moingon ni akong nahuna, ay ayaw nag-antos diha, na ay internet, tan-aw diha mga porn, aron malingaw ka, kay lonely kay kastanan, wa ko kay asawa, pahimosli ng mga porn diha. Nya unsa may akong istubag, bitaw no. Ada yon, awa na ko mag-antos. Mingon ko, sige, wa ko'y tupad, nanginahanglan ko og kaning somebody to care, somebody to touch, somebody to hug. Antuson ko ni, kay magpari ko, muna timaan anang crucifix nga naa sa akong pultahan. Ang ako sang altar sa kwarto, na ay St. John Mary Vianney, na ay Santo Niño, na si St. Francis, na si St. Therese of the Child Jesus. Ako nang gibutang gagmayng mga imahin aron inig ampo nako, idigtuo nako, magtan-aw ko nila naasad ang cross, ang crucifix, makaingon ko, sundon ko ni sila. Og sa panahon nga ako hasulo nas kahadlok, hasulo na ko sa kabugat, maingon ko, giunsa ka ni San Juan Maria Vianney pag-atubang ang iyang mga pag-antos, giunsa ka ni St. Francis of Assisi pagbiya ang iyang mga bahandi aron mosunod sa Ginoo. Lord, tabangi ko nga makasunod ko nila, kay gihasol nako aning akong kabalaka sa kwarta, kabalaka nako sa akong dungog. Kung dauto nako, tagaan nako butang-butang, i-post nako social media, kaning paria wa ni ayo, kaning paria ana tambalos-los ni nganaon, hingwarta ni gahimo ni negosyo sa iyang misa. Kung makabasa ko ana mo ana din ko sa crucifix, Jesus, tabangi kong makasunod ko nimo sa dihang gibugal-bugalan ka, sa dihang gibutang-butangan ka, o gani sa dihang gilansang ka sa cross, na di unta ko matarog ani. Abi ninyo mga igsoon, sa itubag kasagaran sa Ginoo kanang mahasol nako, sama ninyo ba mabugatan mo, di ba? Moingon din Ginoo, take up your cross and die for me. Na humanda yon. Naku, kadi di man gini maong iyang gisulti. Gipatakaan raman ko, na misquoted man ko ani. Ingon din Ginoo, ay da, ayaw nagdipinsa. Love him, love them. Awa na, linaw da yon. Bitaw Lord, no? Ngano maday, dili ko kahimog higugma aning gabutang-butang nako. Di ko kahimog higugma aning na misunderstood ko. Di ko kahimog higugma aning buot mo patay nako. Pwede man. Yung Ginoo, ka na. Ayaw na bada pagsigig rason-rason. Di ba? Lingihay mong tupad. Yung na, unsa kahag parihasa na tos Padersiano. Sige, sabong mo ng rosaryuhan. Kay bao ba mo kung sa inaa sa rosaryuhan? Aron inigtan-aw nimo sa amin, gabitay ng rosaryuhan sa imong liog, ang mystery of the life of Jesus and Mary, ang ilang banding dinhis kalibutan. Maunay reminder anang imong rosaryuhan, sulob-sulob anang rosaryuhan diri. Hangtod hinoon ba, ako bitaw diri usahay mahata ko inigana nako sa holy water. Ang gipublishingan kana naman noong kolor-kolor nga iponsira sa bata aron dili masakit. Anting-anting mana. Abi na ko grosaryuhan ako. Uy, unsa man din nga kana man din lain-laing kolor butan para di masakit ang bata. Di ko na blisingan. Oy, ngano man superstitious belief man na siya. O magsugong Ginoo na. O kana anong rosary ana ibutang sa pulso kana blisingan to remind you
nga kaning rosaryuhan ako ning rosaryohon kada adlaw. I will pray the rosary every day. Mao na siya. Nya kaning pagpamalit og slat, unsa man sana siya? Sugo na sa Ginoo. Ha? Di oy, sugo ra ng Padersiano. Way laing pari gasulti ana palit mog slat, palit mog slat. Sugo ni nako, pero I believe sugo ni Ginoo. Ngano man matud pas Ginoo diri sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. So ako mong gitudluan nga mo hinay-hinay og biya sa inyong katigayunan pinaagi sa pagpalit og slots para sa kaayuhan sa simbahan. Biyai ang imong katigayunan, pila ra gunang 100 imong biyaan aron imong itampo dinhi sa simbahan. Pila ra gunang 10,000 nga imong biyaan aron itampo nimo dinhi sa simbahan. Mao na nga salamat kaayo. Ang atong pagsalig adto gyud sa magbubuhat dili sa mga binuhat. Og kana mao nay tinuod nga pagtuo, tinuod nga paghigugma, og tinuod nga makapaluwas nato og makapabalaan. Manindog na ta.